Lisod yun na. Labi na guwa kasabot nganong naingana. Ang nagtanaw karon nga wa nakasabotan na mayon, giunsa ka na nila no. Nya inyong una-una karon bright ta gurong Ira, bright ta gurong Carmela. Pero kung inyo na silang pangutanon, may sila di magot. Ang atong tanaw sa kamao ba, bright dritso no? Ibantay mo? Basta maka-answer, look bright ta na niya. Basin bright. Nya kay kundi ka-answer bugo de. So sayop no, dili bot mo sabot kamao sa answer bright dayon. Ang ilhanan sa bright, wa ka tudloi nakamao ka. Nya gitudlo man guni. Nasabtan lang nila. Pero kung ikaw wa ka kasabot, dili po na nagingon na bugo ka. No? Kay dili sa tanang panahon makasabot ka. Nay panahon ako gani mismo, maestro na ko, nay panahon di ko kasabot. Naensiranan diri nga dili na ko pansiran ninyo kay ako mismo, kung dili po kung saan ni pag-answer. Maestro na kay ko ha. So di nabot pasabot, wa ka nakakuha karon bugo ka. Kay nay usahay kinahanglan kadaghan sa nimo buhaton usa pa ka makasabot. Kinahanglan makasuway sa kagadagan usa pa ka makakuha. Ay nganiyon day kinsay nakasuway diri duwa og basketball lalaki. Down. Kapila sa kaniit sa aron ma-shot ang unang bola. Na-shot dritso? Mao gani nga na sa dangmat. Nay uban may kayo gid. Nay uban nga bago pa lang gani ka-shot na dritso. Pero na po uban bisan pagka 100 mo itsa di gid ka-shot. Pero but pasabot ba dito siya pwede maka-shot kay wa siya ka-shot ka 100 siya ni itsa. Di kay pwede inigduwa na maka-shot siya galit. Kinsay nakakita nga kanang nga manuwa ay wag na siya ka-shot ka usa. Then iduwa siya, gipasahan siya galit, gilagday niya galit, na shot kay pwede, di ba? Nay panahon makuha nimo ni ang mat, na pay panahon di. So karon lang nakuha nila. Kay para pa nako ang ikaduhang ilanan sa bright. Para nako kung nakasabot ka ni bright ka. Pero ang tinod na bright makainomdom. Kay mo na problema sa math, mo na problema na ako permi. Kapila na ko nagtudlo og math, naay nakasabot, inigugma, magdes ko usab, why maka-answer? Kay nakalimot. Ang tinod na bright, dili lang kay karon ka mao ka. Ang tinod na bright, karon ka mao ka, ugma ka mao gyapon ka. Para na ako, ang tinod na bright, kamao ka kung ikaw na lang usa. Mo na bright. Kung sa duwa pa na, mo na maayo. No, maayo ka nang bisag siya na lang, kamao gyapon siya. So, yung mga dakop-dakop. Di ba ang maayo kay katong di hapit madakpan? No? Naman ang uban, may mo, ay, papilawit. Kaya di yung papilawit, may man. Kaya di mo kadakop. Kusog ra ka siyang mudagan. Mausad na, bisag unsa nga duwa, ML, o bisag unsa nga duwa, basketball, volleyball, di mo ganan magpapil sa kamao. Labi na kontra mo. Kung kauban mo, musugot ka. Kauban ni. Pero kung ay nagpapil ay. Nanuman, kay hadlo ka mapildi. Wa kay salig sa mga galingon. Kung wa ka kasabot ani karon, makuha raman ni mo dugayan. Sutihan di ka. Kani, iklase na ko ron, grade 6. Iklase ya po ni grade 7. I-klase ya po ni grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Hantod mo college ka kung imong kuhaon sa college kay math. Mao ya po ni klase. Syarog din mo makuha, no? Kay numdum ka pagabata nimo, di ka ba mo lakaw hapit? Magkalamba-lamba ka. Karon mo dagan na lagi ka. Kay sige nimo buhat. So hantod mahadlo ka musuway, di ka makaton. Suway lang. Nga naman dahil kutob ra ka diri, sir, di ra ko kutob. At least nakasuway ka diya, dapit. Kadugayan, makuha na nimo.